Aron mas mapadali ang pagpanghatag og ayuda sa mga lumulupyo sa lungsod sa Cordova ug dili na kinahanglan pa ang pagputos-putos og mga relief packs. Lokal nga kamahanan ug usa ka telecommunication company nagalayon aron electronic na ang paagi sa paghatag sa ayuda. Kaganina taas nga linya sa mga taga Cordova nga buot magpa-verify sa ilang registration alang sa municipal ID. Ang Municipal ID Project sa Cordova susama sa City ID sa makita sa LGU o sa Osaka Online Money Transfer Application. Apan tungod sa pagtasok sa mga tao, nakalimtam na usab ang hulga sa virus na hukman sa lungsod nga ipaagi sa ilang matag barangay ang registration o ang verification sa Municipal ID. Once they register, naas sila GCash ID. Katong GCash ID, adto to ibutang ang mga ayuda. Like katong kanang gibuhat ni Gov karon nga ibutang sa usa ka card nya. Sila nalay palit ug unsay ilahang kinahanglan. I wasn't me nag-expect nga today kay daghan kayo ang maanhi ba. So we took action karong hapon dili mi mag manawat og katong amo siya gi by schedule per barangay.